Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa katapusang sumpay natong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. Kinahanglan masundan ko siya. Kinahanglan masayran ako kung hain niya dada si Danila. Dong! Dong, lagi na! Dong! Dong! Nang, mubiyan ako nang. Sundan ako si Daddy. Ikaw lang yung bahala ni James, ha? Balik ka siya sa ospital lang. Kinahanglan nga may makauban siya dito. Sulti siya nga luwas ako si Danny. Maluwas gyud ka nimo, Dong? Unsaon naman lamang kung may mahitabo? Kung madakpan kay ni Sir Jaime sa imuhang pagabuhaton. Unsaon naman lang, Dong Oliver? Oh. Kutob sa kumahimo. Mag-amping ko nga dili masakpan. Kay bisan pa man sa mga panghitabo, dili pagyapon ko buot nga kumkumon ang balaod sa akong mga kamot nang. Diya ka na. Ang motor lang akong gamiton aron mas dali. Ginoo ko, panabangi. Tuara. Mao gato ang gisakyan ni Daddy. Abi ko bag wa na ko makaapas. Dili ba himo mawa siya sa akong pananaw? Kinahanglan maluwas ko na si Danny. Dinahigayo na. Iha. Daddy, Daddy, you're here. Hain ko, si Oliver. Hain si Oliver. Iya kang gihato dinhi sa atong panimay nga way panimuot ka ganina. Ug gisuginlan ko sa nahitabo. Pangitaon ako siya. No. Enough, Angel. Igo nang ang imong pagpagkabuang. Husto na, anak. Daddy, no! I want Oliver! Pero wa siya magkinahanglan nimo. Ang kaminyoon, baby, panaghiusa sa duha ka tawo nga nagminahalay. Apan kung ikaw lang ang nagmahal, mahimo kining way hinungdan. He will fall for me. I will make him fall for me, Daddy. No! Enough is enough, Angel. Dakong sa ang imong gibuhat. Mahimo ka niyang ikiha sa imong gihimo. Ug aron muhunong ka na sa imong pagpagkabuang, ipadako ikaw sa laing nasod. No! Imo kong ipalayo dinhi. Nimo? I have to. Aron muhunong ka na. Mas pilion ko pang malayo ka na ko, anak. Apan nasayod kong maayo ang imong kahimtang. Kaysa nia ka sa duol, apan balhog sa bilangguan. Dang, Dak, Dak. Nanguni. Ah, Si Kuya Oliver. Hain si Kuya. Iya kong gipabalik dinhi, Dak. Gisundan niya gibuhag Daddy. Abot ko na unsa na karon. No. Oy, iyan la, Dok, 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 mobangon ka. Apaso na ko sila. Tingali kung si may tabo samtang wa ko. Oy, Ginoo, dili maging taon ni kaya, Dok. Oy, bago pa ba kang gupirahan? O usa pa, wala kita masayod kung hain sila paingon karon. Iampok ta na lang, wala daw utang mahitabo samtang luwason ni Dong Oliver si Inday Dange. God. Ni ara din niya dinhidad si Danny. May usa ka bantay sa tubangan. Suhayan ako sa paglipot sa luyo. Kung may mahimo pa kong kaagian. Oh. Shit. Bilingi siya din eh. Mura may kasikas di dapita. Pero mingaw kay palibot. Mukadlaw na. Ah, imposibleng may tao pang naglakaw-lakaw niya ning orasa. Mananap lang tingali to. Lino! Oh, Lino! Ikaw na'y bahala din eh. Bantayi ug maayo ang palibot. Matuman, boss. Matuman. Ang dakong bangka nga among sakyan unya. Andam na ba? Andam na, boss. Good. Good. Ikaw na bahala din eh. Yeah. Nahinanok naman dahil nga akong Reyna. Oh. Nasamad na ang iyang pulsuhan dapit. Diin mo'y akong gigapusan sa pisi. Nagsigi ka na gihapon og pamasin nga makalingkawas gikan dinhi. No, sweetheart. Not a chance. Magpabilin ka na uban ako. Hangtod na sa atong kamatayon. Oh. Maya, kahami sa imong aping. Nindot kayong hikapon. Ah. Jaime? Oo. Ay, ba sige lihok. Mas mosamot lang nga muhuot o muhugot ang gihigot nga pisi nimo. Stop resisting, sweetheart. Ay, kabalaka. Mga duha na lang ka oras gikan karon. Baka buhi ka na gikan na ng imong gihiktan. Tinuod? Imo na kong buhian, Jaime. Oh. Tungod kay mo biyahe na kita paingon sa Mindanao. Adto kita dito manukad tabok sa laing nasod. Unsa? Dili ko mauban nimo. Jaime, please. Please, pasagdin ako. Buhiin ako. Hatagin ako sa akong kagawasan. Layo na kayo ko og naabtan. Aron buhian ka sa dakong kasayon, Dani. Busa mag-unong ka. Kung asa ko, adto ka. Kung mamatay ko, mamatay usab ka. Buang ka na, gyud! Ikaw ang naghimo na kong ingon ini. Usa angay lang nga mag-unong ta, Daniela. Hey, kabugnaw. Sige lang ko pangiyan, kaiyon ko. Ay, bugnaw. Makaiyon ta ni sige bugnaw. Mangiyon ako des Dublin ba? Ubay-ubay yun ko natigom ay. Kapoy mong sige, balik pangihigot. Kuya Pansya, musul na ko. Dali ko. Oh, ang iyong cellphone. Mangayo og tabang sa mga polis. Motapan kog higda nimo. Gimingaw na kay ko. Nga maduol nimo sa malini. Akong Dani. Aha. Mupiyong na ko sa makadiyot, ha? Sa wapang oras sa itong paglagaw. Ayaw pagtupad na ko! Pahawa! Iso ka lang gihapon, bisag wa kay mahimo sa imong kahimtang. Masikit na kay ko nimo, di ko gyud kapugngan ang pagpanginit sa kong lawas. Ayaw sa bahay, me! Dili ko! Ayoko hagyog kaksayaw! You're still playing hard to get till now, sweetheart. Surrender na, Danny. I-surrender na ang imong lawas na ko. Ay, mayaw! Dili ko! Dili ko! I miss you. I miss you so much. Oh. Ayaw! Ayaw! Ha? Kinsay? Oliver! Hunungan ang imong gibuhat ani. Husto na. Hunungin na kining tanan. Animal! Ganong niya ka? Giunsa mo pagkasuod ini? Lino! Lino! Nakuyapan og nahigot ko ng imong tao, Daddy. Wa ka ni mahimo pa. Ayaw kong tawag, Daddy! Dili ko ikaw anak! Wa ko'y laing giila nga amahan samtang nagmatngon ko buot. Ikaw lang. Bisan pa mas kamatuoran nga ako nasayran. Apan dili paghihapon ko makahimo sa pagpasakit nimo. Usa itugyan tanan sa mga kapulisan ug sila nay bahala nimo. No! Dili ko nimo mahimong ipadakop! Dili ko magpadakop! Dali, dali! Uban ako! Kamiya na tagi ka dinhi! Dali na! Badbaron ko na ang imong kapos! Ayoko gulite! Uban na ako! Magpalayo na kita gikan dinhi! Husto na, Daddy! Husto na! Ayaw! Ayaw magdol! Kita kini, idunggam ko kini sa dughan ni Dani kung mo paduol ka pa! Daddy, please! Ayaw ko pugsa sa pagbuhat niini! Oh, pistola! Imo kong tiuna na na! Abay ko magdili ka makahimo sa pagpasakit ning tao nga mo'y nagmatutuo nimo! Dili ka lang di ay bitin! Ha? Bakakon ka pa yun! Ah! Na, naputol ko na ang pikas ni mong gapos. Shh! Ayaw paglihok. Masamad ka, sweetheart. Ah, nakabuhi ka na. Tara, mamiya na tagi ka din eh. Dali na! Dili ko! Dili ko! Ayoko gulite! Daddy, buhiya siya! Please! Ayaw ko pugsa! Maluwi ka! Well, you can only stop me kung patay na ko! God, please! Ay, mga pulis! Sorry, Daddy! Pero kinahanglan magbayad ka sa nahimo nimo mga sala! No! Dili ko magpadakop! God! Ayaw hindi ko seryo! Gitali ako seryo! Diyan ka lang! Ayaw pagsunod na mo! Kung di ka gustong makita ang paglaslas na ko siyang liog! Una pa ko mosulod og laslas! Jaime! Jaime, buhi ko! Maluoy ka! Bangka! Buhi ko! May bangka sa place may bayon! Dali! Sakay! Pagdali! Dali! Diyan ka lang! Gingnan ta kaya ayaw pagsunod na mo! Sige na! Sige! Dili ko! Ayaw pagdagan! Oliver! Kalit lagi si Kuli Daddy! Si Daddy! Ikaw po si Daddy! No! No! Oliver! Oh, ang akong bukton! Ipusil ni mo ang akong bukton! Daddy! Daddy! Oliver! Pasaylo ako, Daddy! Pasaylo ako! No! Dili ko magpadakop ka mo eh! Sir! Ibutang imong hinagiban o ayaw paglihok! Yeah! Jaime! Uy, ang imong ibutang nga hinagiban, sir! Dili ko kamo papahuwayon! Dili ko kamo pakadulgon! Dad! No! Jaime! Daddy! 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 Daddy nga naman! Gano'n kipatay mo ba nang imong kaugalingon? Gano'n man! Dad, niya na sa misi imong lubong. Remembering you, Daddy. Luyo sa tanang pangitabo. Mahal gihapon ka na mo. Usa na ka tuig ang nakalamay. Apan, husto kasi mong giingon. Wa pa gihapon mi malimot sa tanang panghitabo. Hinaut ang tadad nga napasaylo na minimo diha sa imong himutangan karon. Hinaut pa unta. Kay napasaylo ka na sab namo. Hinaut pa unta nga makabuot na namo ang kalinaw karon. Karon nga kaslunon namin ni Danny ug may umaabot naming anak. Sige, muuna na ko ninyo. James, kadiyot lang. Ayaw ka balaka. Nakadawat na ko dani nga imposibleng mahimong kita. Expect me on your wedding day, okay? Kuya Oliver, congrats. Salamat, James. Salamat. Babe, best wishes. Thank you, best friend. Salamat sa tanan. Salamat. Look at this face. Og dinhi mahigala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan, ikaw, siya, ako ug si Danny. Kini maong sugilanon gisuwat ni Martis Parba Albores ug ubos sa direksyon ni John Caraca Puhanes, Spanner Jewel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda. O gani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Danny, Jelly Haka, Oliver, Randy Padayaw Suson, James, Janjan Lara, Jaime, Oji Kumpok Rakasa, Carmina ug Noni, Teresa Tirol, hinabaga nila ni Jennifer Dato Minyusa, Carol Marie Hikain, Papa Rans ug Ricky Bangis Garing. Sangan sa RMN Drama, kini higala sa kahanginan Joel Vinci manamilit ug moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakig-uban kanamo. Tatak RMN. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!